Okay, maayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ani na pud kita manghigala ni nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Makiguban na usab kaninyo sa lain na pud nga edisyon ni nga atong tulumanon sa kahanginan Catechesis on Air. Abi no bang-o pa lang yung nahuman mahigala ang amuang meeting kakarong adlaw kagahapon. Diri na mi gahapon no nag-star is nagkuha namin ang ngumpra-ngumpra na ning uban na usa pa po ako nagpahuway-huway ana. Pero karong adlaw gyud kini buntag mao gyud ang amo ang business meeting namo. So muna no so ato ang timbayaon ug may mudto ang atong mga kaparian nga tanan no naa karon din na sa niapa karon mi diri sa may cathedral dibit sa may Marian Center naniudto pa no ano. Abi no, ari na kita sa mga pangutana pa da. Unsa may ilhanan sa kining Bible sa Protestante ug Bible sa Katoliko? Tubag ni ana kung mobasa mo sa Catholic Bible, naadapit sa may cover page, dapit sa cover niya, doon na gunay imprimatur. No, nya imprimatur, Monsignor Glenn Corsiga, ana. Nga naman, pero usahin, lain pong pare. Kung sabi meaning of imprimatur. Imprimatur. Kung sabi na, imprimatur meaning imprint. Let it be printed. Sa ito pa, doon ay pagtugod nga i-imprint ang maong Biblia. Ni imprimatur. Sa ito pa, kung wala gani imprimatur, dili na sa Katoliko. Kaya ang Katoliko ramay na imprimatur. O nihil obstat. Nihil meaning no. No. Nya obstat, problem. Sa ato pa, nihil, obstat, nagpasabot nga no problem. Buti pasabot nga, ang maong Biblia, walay problema. Walay sayop. Para nato, no? O nya, pwede na siya nga i-imprinta. Muna gitawag og imprimatur. Sa ato pa, kanang gani imprimatur, buti pasabot nga pwede na siyang i-imprinta. Dapat ikuan ba i-reproduce. Unya na nihil obstat, buti pasabot no problem. Okay na, pwede na. Okay, no unya ari kita sa lain na pod nga pagtulunan. What are the three callings of a Catholic? Ayan no. To know his faith according to CCC 428, to live his faith according to CCC 2472, and to spread his faith. Sa ato pa, to know, to live, and to spread. Sa ato pa, ang ato dayang Katolikong pagtuo, kinahanglan nga, ato gyud nga, sayron, kinahanglan, kabalog ito sa atong pagtuhuan. O niya, ato pong puyan. O niya, kung mahimo, ato pong ipanudlo. Tudlo ba? Ato. To live, to know, to know, to live, and to spread. Muna siya. Okay? Okay, last topic. Ari kita sa last topic atong isgot-isgotan. But what are the two types of judgment? Mga kabahin na po ni judgment, ados panghukom. Doon ay particular judgment based on the Bible, no? Luke 23:43. Kining particular judgment, katong yung direktamente nadawat gyud sa usa ka tawo. No, ang primero yung nakadawat ni ana si Dimas. Sa dihang miingon si Dimas ngadto sa tanan, ngadto kaniya si Jesus miingon ngadto kang Dimas. Sa pagkatinuod, karon adlaw mukuyog ka kanako sa gingharian. Sama ra nga gipasaylo na siya. Muto sa particular judgment, personal ba? Kanang gitawag na tong personal gyud. Unya number 2, general judgment. Kanang hukom alang sa tanan, no? Sa 1 Peter chapter 4 verse 5, apan maghatag sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Muna na gitawag nato general judgment. Nga mobalik na ang Ginoo ug hukma na kita. No, ang hukma ng tanan, mga buhi ug mga patay. No, sa to pa there is particular judgment, doon na po general judgment. Okay, klaro? Abi no, din na lang una kita kuto manghigala ha. Ayaw mong away din ha. Ako lang yapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo.
Good noon, Pilipinas!